Good morning. Welcome to God's Mission TV. Today is Sunday, second Sunday of the month of July. Atas bukid ron kay panibahod. Naman diri ang ato ang ministry. Kaigsunan, ayaw kalimot na mas importante na po sa panahon pagsimba sa Ginoo. Muna ito ang gitawag og communion with God. Pakigsanduro tapos malipay ang Dios na makatun sa pagsimba o dahil pagpasalamat sa kanuna alam sa Diyos. Ginoo sa langit among daigon ka, ang God's Mission TV imong gamiton pa. Sa kabukiran manug sa kapatagan, ang imong misyon nagapadayon.